pila man ang pinagkataas nga tubo o interest para sa ato ang mga overseas Filipino workers, OFWs, nga mangutang. Ato abang mga OFW, samtang padong silang mo larga ngadto sa abroad, pag-process sa mga dokumento sa ilahang biyahe, magkautang-utang. Doon na po'y mga lending company nga mo-offer para sila pautangon. Doon na ba giingon ang balaod o pilay maximum interest para sa utang sa ato ang OFW? Ang tubag naa sumapa sa Section 76, Paragraph P sa 2016 Revised POAA Rules and Regulations. Gidili ang pagpa-interest sa OFW sa ilahang utang nga mulapas og 8%, 8% matag tuig. Unsa epekto sa mga magpahuam og kwarta nga mulapas og 8% per annum or per year ang interest? Pwede silang i-charge og illegal recruitment.